Hello, uy, kagwapa dyan na kurang adlaw ka, fresh jud. Fresh jud na kayo. Napay mata gasiga-siga, oh. Naputla na ba ni kurente pero nagsigar gyapon. Hello, uy. Sus, asa ka mangitaan na, baw? Baw kay pilo. Oh, no, sparkling pa. Oh, di just mahug ng ihang kural. Siya mata. Na, asa ka mangitaan na? Napay api, oh, pinkis, wajay tatsa. Na, asa ka mangitaan na, napay laso nga. Naka number 8 jud. Unsa na siya number 8 oh. Ninoy. Laso man no? Ginoo ko. Huh? No, napay mata sigara da ano, power kayo oh, tawo oh. Sus, mga mari mga par masasyayan dito ninyo. Epiktonis ka init sa mong lugar. Sus, ginoo ko. Oh, sabi oh, murag si kuan kanang pawinan mo kinsa may puspusingan ni. Iya. Biya? Nya kung matubang si Biya Losno. Maulang. Isa may di ganahan ani masigat tubag kamera nga atong naw nga. Wa di tatsa. No. O di ba tanaw ra gulo di juga pangutan silingan. No, napay mata. Wa pa gani na kalatay pero power na kayo. Oo. Na. Siga kayo murag kabayas kuryente, murag advance. Namo diha. Namo mi diri. Ikiyo. Oy, kaya pala gusto ko pasalamatan kayo sa matawang tatsa. Uy, wala talagang tatsa. No? Fresh ka kayo siya, fresh ka. No, napay kamunggay, tanga di kuwag. Pasensya na kayo mga pare. Ganito talaga si Ipigram, ang bunganga ba? Isa na di ganahan naman si katubag kamera. Na atrawar ko lang na ako. Why tatsa? Na, namik lips. Na, mahalo na lipstick. Na, napay, kuan, kanang pilok, bawod kayo niya. Napay tilay, ha? So, di na ta magsali ka ng, magkuan ta ka ng, wato tag salon. Kay, ato ang praktisan natong naong balsamar. Di ba? Napay na ako, dari na pita, gasiga na daan, na, power kayo. Na, power. Na, asa ka makitaan na, naras mo sa balay. Na, isa may di maganahan, magsige ka tubag kamera. Nalami man kayo tanaw, sudong mo ni natong naong. Kamo di mo ganahan, sudong siyong naong. Ako ganahan, di kong sudong man ikong naong. Tanawar ko ni kong naong, na, naong pa lang, aping na. Kilik o, kasadyo, na, para kayo ang ihang ka ng nag-blush siya.